sa pagtulong, sinusahan kami, O Ginoo. Salamat sa imong kaayuhan, sa imong ginakita sa huling pasiya. Ikuna kami sa pagtulong, sinusahan kami, O Sa ngalan sa Mahal sa Anak sa Espiritu Santo, ang Ginoo manasa ninyo, mga Ginoo, kinisanto sa nisa, ihalas sa atong igsuon, sa ihaliman si Inyo, namatay niya sa pagsuon ni Kristo, kay si Kristo mao pagkabanhaw ng kinabuhi, ug tungod kay siya na banhaw kita sa babanhaw sa niya. Ug busa rumadang kita sa pagsaulog ni malalangsa, maghinunsos kitang pausanan sa atong mga sala, batok sa Diyos sa isip sa tao. Itang tanan, nagapusan kami sa Diyos na makagamo. Kaya mga santos sa matang sa namo, na kami nakasalaya sa nauna, diyan pagsulti, diyan pagbuhat, o sa pagpakyat sa ilang buhatan, o kanang among karapasan. Busa na mo yung kami sa Diyos, kalayan kami, naghangin kami sa mga santos sa paghampulan ka namo, nato sa Ginong mga atong Diyos. Kaluyan ka mo sa Diyos nga makagahong pasaylon ka mo sa mga sala, dahil ka mo sinabagyan pinaga ni Kristo atong Ginoo. Ginoo manulig ka. Kristo manulig ka. Ginoo manulig ka. Ini ang pangayong sinabi sa Kristo ng anak, nga nagapagaliwan sa Diyos sa Espiritu Santo, usa ka Diyos ka nagangtod sa kahanturan. Ang unang pagbasa tinitlo sa basahon sa Kaalam ni Solomon, Kapitulo 3, versikulo 4 hangtod sa 20. Ang pagdul sa mga pataro, apan sa mataro nga mga tao, panidan sa Diyos o dili Diyos mga antol sa masakit. Sa mga mata sa mga buang-buang, daw
patay na sila sa ilang kapatayon, iisip nga usa ka sakit o ilang pagbiya na nato. Mao ang ilang pagpukan apan sa pagkatinuod ang matarong anaang noon sa kalinaw. Daw nag-ato sila sa silot apan nagpupuhon di ay sila sa mga kasaliwag paglaong sa pagkawalay kamatayon ng ilang mga giatos. Gamay ramong itandi sa mga kabuluhanan nga ilang pagadawato. Ang Diyos nagsulay kanila sama sa bulawan nga sa usa ka mainit nga kalayo o mga kaplagan sila nga ay sa pagkaiuban kanila. Gidawat niya sila sama sa isang pagdadawat sa mga halat sa sinugot dito sa altar sa mga siwa kanila. Niyabot sa Diyos araw pagranti sa mga batarong o sindak sila at tubangan sa mga dawatan. Daw kalayo iha sa uga kaugot. Magbundo sila sa kanansuran o sa mga katawan kung ang Ginoo ay maghari nila hangtod sa kahangturan. Sila ang nagsaing sa Diyos, makasabot sa kawatulan. Sila ang magmatigmanon kaniya magbuli uwan kaniya diha sa iyang guma. Kay siya mo ang maluluyon, kaniya ang iyang gipili, ang pulong sa Ginoo. Salamat to my feet and the light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and the light unto my path. When I feel afraid, I think I've lost my way. Beside me, and nothing will I fear as long as you are near. Please be daily till the end. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy lamp unto my feet and a light unto my path, and a light unto my path. Ay kaduwang pagbasa pinto sa sulat ni San Pablo sa Efeso, Kapitulo 2, versikulo 4 hangtod sa 10. Apan dako kayo ang kanukoy bumar sa Diyos alang kanato. Bisan gani nga kaniadto patay na kita sa Espiritu tungod sa atong pagkadawtan. Di ba nahaw kita niya uban kang Kristo? Naluwas kamo tungod sa grasya sa Diyos. Di ba nahaw kita niya uban kang Kristo aron maghari uban kaniya dito sa kalangitan. Gibuhat kini sa Diyos aron sa maabot mga panahon. Ipakita niya ang naghangapin niyang grasya diha sa kaayo iyang ipakita kanato pinagi kang Kristo Jesus. Kay pinagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kundi gasa sa Dios. Busa wala nakapasagarbo ninyo, sanglit dili man bunga sa inyong mga pagpanangkam. Mga binuhat sa Dios. Ugibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kita sa maayo nga mawiyang tuyo alang kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Diyos ng matapado, aniya kami karon, inuksan ang kasing-kasing
tawag aron lamang mabuhi sa imong mga hatag aron lamang mabuhi sa imong mga hatag. Si Jesus mingon, ako ang dalan, ang kamaturan, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan ko dili moagi kanako. Ang Ginoo managan ninyo. Ang santo sa Ebanghelyo sumalang sa Juan kapitulo 14 magasuod sa bersikulo 1 hangtod sa 6. Mayan ikaw, Ginoo. Si Jesus ang dalan. Ug miingon kanila si Jesus, ayaw ka mo kaguol, salig ka mo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga lawag. Ug moadto ako ang pag-andam dapit alang kaninyo. Kung dili pa kinitino, dili po ta kamusultihan nini. Kung atuan na ako dito, makaandam ng dapit alang kaninyo, mubalik ko, kuhaon ko kamo aron bisag asa ako, ato usab kamo. Naibalo ko mo sa dalan paingon sa dapit nga akong atuan. Apan si Jesus mingon kaniya, Ginoo. Apan si Tomas mingon kaniya, Ginoo. Wala kami makaibalo kung asa ka paingon. Busa saan man ako pagkatuntun sa dalan. Si Jesus mitupag, ako ang dalan, ang kamaturan, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa mahal ko dili moagi kanako. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayan ikaw, Ginoo Kristo. Palihog mo rin ang tanan sa mga Diyos, sa ngalan sa mahal, sa Espiritu Santo. Amen. Mga isod ko na ni Kristo, 40 na kaadlaw, sukad kita, dihaan nagpadayon sa tumapag-ampo, alang sa patay lawas ni Jaime Marquez Sr. Diha sa pagpadayan sa atong pagtuo, kita nagalaom nga sama ni Jesus siya, human sa kamatayon sa tulo ka adlaw, mabanhaw. O diha usab sa mao, nga unang pagbasa nagisgod nga ang tawo nga matarong ang iyang padulngan maungat ko sa langit ug diha usab sa ikadong pagbasa sa suwat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso nagisgod nga pinaagi sa pagtuo ug grasya sa kaluwasan iyang gihatag kung kita magpadayon diha sa pagtuo ngadto ni Hesus. Kung atong tan-awon ang significant diha sa 40 ka adlaw, di kita karon nagsaulog sa pagsaka ni Jesus dito sa langit ug naglingkod sa tuo sa Dios amahan human siya mabanhaw aduna kining implication diha sa atong pagtuo sa atong pagsaulog karon nga naman tungod kay diha si Jesucristo nagpasakit nagpalan sa pagpamatay sa krus aron kita maluwas sa tulo ka adlaw siya nabanhaw ug ipakita ngadto sa iyang mga apostoles aron sila magpadayon diha sa puluton sa pagsanyo sa pulong sa Diyos ug mayong saksi diha ni Jesus alang sa kaluwasan. 40 ka adlaw usab ang nahitabo ni Noah human siya makasinati uban sa iyang tibok pamilya uban sa mga daghan nga mga mata nga mananap nga misakay sa arka diin sila ang sa ilang panahon nining panahon na gihugasan sa Dios gumikan sa ilang makakaulaw na kaayo nga sala ug nahilayo na sila ngadto sa Dios. Human usab diha giluwas ang mga katawhan ng Israel gikan sa kamot sa mga Ehipto. 40 ka adlaw sila nagpanaw aron angko nila ang yuta nga gisaan sa Dios. Human sa 40 ka adlaw nakaabot sila ug gihatagan sila napulo ka sugo sa Dios aron kini pagkasundon nga mao kini basis sa ilang morality ang 10 commandments. Human usab sa 40 ka adlaw nga diin kita nagpadayon sa pag-ampo, kita nagatuo, nagalaom diha sa pagpadayon sa kinabuhi, uban sa pagtuo ni Jaime Marquez, diha sa iyang pag-alagad sa pamilya o sa simbahan, nga atong ipadayon ang atong pagtuo. Ngadto sa Dios nga pinagi ni Jesucristo nga nagluwas kanato, nga diha sa mga kasiguruan sa kinabuhi, kita magmalig-on sa atong pagtuo, diha sa pagpadayon sa dako ug laom nga pagtuo ngadto kay Jesucristo. Ang pagtuo ngadto ni Jesucristo nga magdala kanato og kaluwasan o kagawasan. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Balik manindog ang tanan at ipadayag natong pagtuo. Itang tanan, nagatuo kami sa Diyos sa mahal magagawa. Magkubuhan sa langit o sa ita.
sa makita dili makita. Kadto kami sa Ginoo sa Kristo. Ang utong anak sa Dios ipanganak sa mahal sa lakay katigan. Dios ikan sa Dios kaya ikan sa kaya. Matuod nga Dios ikan sa Dios nga matuod. Kaya nagilinuan sa kinaniya sa mahal. Inahin ka niyang kanananahimo. Alam ka natong mga tao alam sa atong kaluwasan. Ikanaw sa ikan sa langit sa gawa sa Espiritu Santo. Kaya nagsilgirin maniyang na iyong tao. Tuod ka natin ilang sa suso ni Poncio Pilato. Ganto siya namatay pinugong. Sa itong daw siya nabanhaw. Na matuman ang kasulatan. Misaka sa silangit na galingkod sa tuod sa mahal. Siya mubaling kumimiyaw at paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Yang hinalihan walay katapusan. Gatuo kami sa Espiritu Santo. Ang Ginoo kahatag sa kinabuhi. Na ikan sa mahal. Ban sa manugsanan sa Disimba o Himaya. Siya na nasulti kinagi sa mga propeta. Gatuo kami sa usa. Balahan katulikong apostolikong simbahan. Igailangan ito sa kabunyan alas sa iyo at sumusara. Kapabot kami sa kabanaw sa mga minatay. Sa kinabuhi sa mga kalibutan. Maghamong kita karon alas sa pagsuon na namatay niya sa pagtuon ni Kristo. Si Kristo mingon ako mao pagkabanaw ang kinabuhi. Ang tao nagtuo kanako bisan pud mamatay mabuhi. Kung tanan nagtuo kanako dili gayon magantos sa kamatayong dayon. O Ginoo miilag ka sa kamatayon sa pinangga nga Lazaro. Upaya kami sa among kagol kinang gipangayo mapuno sa pagtuo nga tubag tinagi sa awit ni kita. Ang among pagampo, ang among pagampo. Ibanhaw mo ang mga minatay ihatag sa among igsuon. Ang kinabuhi tunay kini mong gipangayo mapuno sa pagtuo. Pamati ang among pagampo, ang among pagampo. Isahan mo ang paraiso sa nagbasol nga katawhan. Dahil kining among igsuon sa kalipay sa langit, kini mong gipangayo mapuno sa pagtuo. Pamati ang among pagampo, ang among pagampo. Sa pagbunyag niya ang atong among igsuon, giugasan o gidiugan sa lanas kaluwasan. Tipon sa imong mga santo si mga siya nga may uban. Kini mong gipangayo mapuno sa pagtuo. Pamati ang among pagampo, ang among pagampo. Sa imong lawas sa tubo siya gilikon, at tagi sa luna sa imong ingalihan langit nun. Kini mong gipangayo mapuno sa pagtuo. Pamati ang among pagampo, ang among pagampo. Ganang ang makasubo tungkol sa kamatayon sa imong sulubuon nga si Jaime Marcos Sr. Ang among pagtuo mahimong tang among kahupayan o kinabugtunay ang among kalauman. Kini mo gipangayo binahagi nga puno sa pagtuo. Pamati ang among pagampo, ang among pagampo. Pag-ampo kita, ginulong ka ang pag-ampo alang sa among igsuon nga si Jaime Marcos Sr. nga matay sa pagtuo ni Kristo. Pasailong yung mga salawdan siya lala sa kaipitan sa iyong pangluwas kaniya kining gipangayo pinagi ni Kristo nga atong Ginoo. Mga igsoon, kita mong lawas ni Kristo pinagi sa Espiritu kitang tanan nabunyagan ngadto sa usa ka lawas. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaakan ninyo. Araw sa kanino, Padangan na todo panaginig sunay timbaya sa kalinaw. kumusta ka, mayumot at kaninyo, ipataas ang bangon sa Ginoo, ramano sa katong
paghalag magdasa sa kasalanan, yalan nato gasang buhat nato sa Ginoo. Palimanin ko ng tanan at ako ito ng Lord, here I kasungkuling kakitang tanan, walay katapusan ng Diyos, yatagan pag-iisuran niya niya kanang. Sa inyo taliyaw, naghalat na namin kinanglan. Kami pagsasan ng walayan, naghalat pag-imaan pagpasalamat sa ibang kagawin ka namin. Paghalat sa tinapay, kitang tanan, walay katapusan ng Diyos, ikaw na mabuos pagtubog sa mga tanan. Ika na namuhat namin kinig tinapay. Kaya na namin kinig kami mo, may magkakasin ka namin tinapay yung sinamuli. Tungkol ka namin mulawan ini, mapuno sa imong grasya na sa bukos na bukma, paghalat sa Diyos ikang tanan, makailangan ka Diyos na wala ka kinibiyong ibuwan na ikan sa mga grasya, na may magkakasin nga spirituhanon, na kaming mulawan ini, mabagang tayo manipon alas ang paghalat sa dinig mo, bulahan kamo ka na magyatagon kay kamo sa Diyos pagabaslan. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Daghang salamat. Ugas ako sa pagkadautan ug linis ako sa akong mga kasalanan. Mga igsoon, padayon kita sa pag-ampo sa sakripisyo na waton na sa Diyos Amahan nga makaigahon sa tanan. Manulihong tayo sa Ginoo, mulungtad sa kaangkuran, ngadto sa lahat ng kaniya, kuya pagkamatarong mulungtad sa tanang kaliwatan. Manalangin sa iyong saan, o nagdom-dom sa pagtuhan, sa iyang mga kasubuhan. Nagandam sa iyang trono sa kalalitan, o ang iyang pagkahari, nagamando sa tanan. Daay kang Ginoo, Kamu'y ang mga manunod, kamu magamanan ng tuman sa iyong mga kasubuhan, o nagpatalinong sa iyang pulong. Daay ganinyo ang Ginoo, kamong tanan nga iyang ginisampan, kamong iyang mga alagad nga nagtuman sa iyang kabubuton. Daay ng Ginoo, kamu'y ang mga binuhat, sa pananakit sa iyang limanluhan. Daay na ang Ginoo, Ang Ginoo manaakan ninyo. manaw sa kaninyo.
Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Ang naglayaw ato sa Ginoo. Pasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Matarong kayo paghatag kayo sa salamat o pagdaig. Mamanuon nga katawag nga makatungdanan o kalipay. Nasa Diyos ng dapit magpasalamat kami kanino. O Ginoong madamang mahal makagaw o walay katapusan Diyos. Pinagin sa Kristo ang Ginoo. Nga naglalagkahayan sa paglaw sa bulang pagkabanaw. Nga sa pagpuntan kami nagkalipay sa Timos. Kakasiguruhan sa tinakuhinayon. Kaya ginamoy sa iyong taong may pagsalang Ginoo. Mausap lamang, apan naging matapos bisan ang lawas sa pagkatawanan, ihaya sa kamatayon. Imo kaming hatagan sa walay katapusan, puloy-anan sa langit. Busan, uban sa mga angel o arkangeles, o sa tanang panon sa kalangitan, kami sa kalipay magmantala sa iyong himaya, nga sa walay hulog kanay kanimo, mga ingon. Santos, Santos, Santos gahuman, tulong langit ug sa iyong himaya sa kasaysayan, bulan sa iyong sarang sa Ginoo, usana sa Panginoon. Diyos ang kagauman, langit o yuta. Napuno sa imo himaya, Hosana sa kaitasan. Ulan ang biyari sa ngalan sa Panginoon. Hosana sa kaitasan. Nananimayan na kanimo makagawa ng Diyos sa iyong kamamahan, at doon sa iyong umumaw kami gihatag ng pagmumugtong anak, Kristo sa kusong pagkatawanan, naghanap sa kamatayan sa krus alang sa pagkagawasan. Nabuhat nga kilala sa makausahalan siya kaugalingon, ngay gumingpit nga sakripisyo alang sa mong kalibutan, o gibuhat na nagmadog na namos pagpadayon sa sakal dumanan, siya bililong kamatayan ng pag-antos, hangtod sa iyang pagbalik pag-usahan. Kaya sa gabi nga siya nabulian, mikuha siya ang tinapay, ug man siya pasalamat kanimo. Yang kikikasagatan siya magtinunan ng minuan, dawatan, kanaan, mao kini akong lawas siya at lang kaninyo, buhat ang inis paghandong kanako. Purihin ang Diyos sa banal na sakramento, sa anyo ng tinapay. Purihin ang Diyos, purihin ang Diyos sa banal na sakramento, sa anyo ng tinapay. Purihin ang Diyos. Tapos ang panyapon ni kuha niyang kupaw magdito sa usap, hatag siya magtinunan ng ingon. Ibnakini ninyong tanan. Kaya kini makundugo sa kong kasabutan na giulaan ang kaninyong alang sa kanangan. Aron sa kapasayuan sa mga sala sa inyong Panginoon, imo ang kinis paghandong kanak. Purihin ang Diyos sa banal na sakramento, ang kalis ay tipan na walang hanggan. Purihin ang Diyos sa banal na sakramento, sa kalis ay tipan na walang hanggan. Atong isang yaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay sa Kristo naman. Si Kristo ay
sa kinugulang ng kamahan, kami pagsala ng mga alagad, nagasunod sa paghanap siya mula pagpasakit ng nilong kamatayan. Ang iyang naman ang pagkabanaw kami pagsaka sa langit, sa pagpaabot siya pagbalik naman sa bayan. Among ihalang dinapay sa kinabuhi, o kanin sa kaluwasan, o ba ni magkasa kaya na mumukaw galingon, nangamuyok kami kanunawat sa mga tumaran, kini mo sakripisyo sa pagdayan o pagpasalamat. Mahimaya mo mahal, pinahaga sa gawang sa Espiritu Santo, panangaling pagkabalaan na kinintinapay, o kinimbino, kakanamang may kinibililong lawas sa buhos sa mga anak na sa Kristo. Hinawag ang tata na mulawat ng ibalang pangalawan, mapuno sa iyong grasya ng itong panalangin, umay mo sa kalawasuban kaniya, utang kapag siya kanamang kami kaniya, bisan kami kako sa paghalang kanino, sa bisan unsang sakripisyo, apana nga mayo kami kanimo na wato mo, kinimatudan ng paghalagad, pinag ni Kristo ang among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya, sa kayusahan sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, karon ug hangtod sa kahangturan. Amen, Hallelujah, Amen, Hallelujah, Amen, Hallelujah, Hallelujah. Sumala sa gitulo kanatos tumanlo sa Kristo sa dakong pagsalig mga muyo kita. Ama namin sa langit, sambahin ang ngalan mo. Sumapit nawang kaharian mo, sundin ang loob mo. Dito sa lupa tulad ng sa langit, bigyan mo kami ngayon ng aming kakain sa araw-araw. Patawarin mo ang aming mga kasalanan, Tulad ng pagpapatawad namin sa mga nakasalanan sa amin. Huwag mo kaming ipahintulot sa pagsubok, ngunit iadya mo kami sama-sama sapagkat sa iyo nagmumula ang kaharian at kapangyarihan at kaluwalhatian, ngayon at magpakailanman. Ginoo na amoy kami kanimo sa kami sa kadautan. Gatag mo kalinaw sa panahon. Pinagi sa manong panabang inikay mo kami sa sala, ug luwasas na ng kasama. Pinagi sa Kristo ang Ginoo. Nga mo yung nagaliban kanimo sa Espiritu Santo.